Bisan sa epekto sa El Nino, gipasalig sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 11 nga nagpabiling dili apektado ang fisheries industry sa riyon. Atong saro ng dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nagpabiling bastante ang supply sa isda sa Davao Region, luyo sa hulga sa El Nino, sumala sa BFAR 11. Sa nagpadayong epekto sa El Nino sa Davao Region, walay natala ang kadaot ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11 sa fisheries industry sa rehiyon. Sa pinakauling datos sa BFAR 11 ni atong April 12, wala sila natala ang toxic red tide nga usa sa mga epekto sa El Nino. Walahi nga nakatala og red tide ang Davao Region ni atong February 2020 sa Balite Bay, Matis City. Apan nagnegatibo na kini sa testing ni atong 2021. Wala sinatala nga fish scale tungod sa El Nino sa Davao Region base sa pinakaulahing report kagahapon April 22. Apan dunay fish mortalities nga natala sa Davao City ug Davao Oriental. Apan tungod matod pa kini sa mga hagit nga ginakatubang sa mga operator sa pagmanage sa mga isda. Kinahanglan lang gyud na ang mga fish ponds kuan siya kanang well managed siya para ma-prevent nato kung ang further damage. Samtang sa price monitoring sa BFAR 11, wala matod pa'y fluctuation sa presyo sa mga isda tungod nagpabiling bastante ang supply ug production. Sa weekly price monitoring sa BFAR ni atong April 15 hangtod April 19, ang small to large size sa bangus ana sa 135 pesos ngadto 220 pesos. Ang large tilapia 150 pesos ngadto 180 pesos. Ang shrimp, ana sa 290 pesos ngadto 440 pesos. Anausab sa 140 pesos ngadto 190 pesos sa galunggong. Samtang ang tulingan, ana sa 100 pesos ngadto 160 pesos. Total fish production natin po for 2023 was almost 76,000 metric tons. Nagkaroon po tayo ng growth rate na 10.3% pagdating po sa capture fishery sector. Gibudyag usab sa BFAR 11 nga doon na sila mitigating measures karong panahon sa El Nino. At doon na sa mga programa nga giandam ang BFAR kauban ang DSWD 11 nga makatabang sa mga mananagat karon na sinati ang hulaw. Promote na mo always na ang atong mga mananagat is magkuha gid sila insurance no from our PCIC para makover sila in case of damages during calamities. Sara, sa atong pakikinabi sa mga mamaligayong isda dinhi sa Agdao Public Market, wala matod pa'y kalihukan sa presyo sa mga isda sa pagkakaron. Samtang bukabat na sa kapin 1 million ka fingerlings nga gilangkuban sa tilapia, pantat o bangus ang gidistribute sa BFAR sa Davao Region. Sukad pa ni atong March 1 hangtod April 15, agi suporta sa mga small-scale fisher farmers. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.